Sa adlaw sa katapusan, kita magamalipayon kay si Jesus bubalikan ug siya magahari sa tanan. Mubalik siya usa kita magmalipayon ug unya makasugat man kita sa atuman nga agalon. Kitang mga buhi pa sa panganod paglalinon, sa magalipayay kita niining mga tulong igsuon. Mubalik siya usa kita magmalipayon ug unya makasugat man kita sa atuman nga agalon. Mubalik siya busa kita magmalipayon ug unya makasugat man kita sa atuman nga agalon. Man nga balaan dito walay kasakitan sa